Arestado ang duha ka babae human nagpakaaron ingnog real estate agent atol sa entrapment operation sa NBI. Atong sayro ng detalye ini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, ang mga dinakpan gireklamo human matud pa nga illegal nga nagapamaligya og raw lots sa Davao City. Pinuhuli kayo ng NBI dahil sa tapat na kaso sa falsification ng documents. Kung meron kayo sasabihin, pwede kami titaban sa inyo sa hukuman. Naiintindihan niyo ba yung mga karapatan niyo? Sige, sama na kayo sa inyo. Paul, tinawakan nila ako. Okay. Kunin mo, confiscate niya. Giaresto sa mga personahe sa National Bureau of Investigation 11 ang duha ka babae atul sa entrapment operation. Gawas daw sa Kamol sa Bajada, Davao City, kagahapon human gidawat ang marked money. Illegal matud pa nga nagapamaligya ang duha og luna, partikularmente mga raw lots o residential lots sa Turil ning syudad. Nagpakaron ingnog broker o agent matud pa ang mga dinakpan apan sa pagsuta sa NBI dili sila lisensyado ug way mga igong dokumento aron mamaligya og yuta. Ito nga, walang authority, hindi mga licensed broker or agents. They don't have any license at all. And they don't have any authority also from the rightful owner of the property. Ang usa sa mga nagreklamo miingon nga nagsugod ang duda sa mga suspect dihang iyang nasayran nga peke ang gipakita nga special power of attorney o SPA nga kuno gikan sa landowner alang sa 7,000 square meters nga luna sa Atanawe, Barangay Barakatan. Napangitaan usab daw niya og pamaagi nga maistorya ang tag-iya nga naa sa Manila ug didto niya nakumpirma nga na-scam siya. First na ko nga pagkakita sa SBA, naka-notarize naman. Pero wala na ko napansin, wala pa lang silyo. Ayun, nakapagbigay na, naghatag na ako ng amount of 310,000 pesos. Ang laing nagreklamo nakahatag na og 1.7 million pesos alang sa 2.3 hectares nga luna sa susamang barangay. Kaso paglapas sa Real Estate Service Act og STAFA ang atubangon sa mga dinakpan. Wala na sila mihatag og pahayag. To all agents na walang license na nagbebenta or engaging into transactions of real estate na wala namang authority coming from the government or from the DSUD, no? To stop this kind of activity kasi illegal ito, illicit. And the NBI and other law enforcement agency will not stop arresting them. Sara, nagpaymangno usab ang NBI 11 sa mga mupalit og luna kini mga raw lots nga moadto sa mga hingtungdang ahensya aron masiguro nga lehitimo ang ilang mga dokumento sama na lamang diha sa Registry of Deeds kung title og di ba kaha sa Department of Human Settlement and Urban Development aron dili mas scam. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.